kataan niya, kagaya tayo yung panigarilyo. Parehas Ay, man di mabatas ko panguhiab kay giduka ako kay kwarta. Parehas man tani way mga sapi dili man mangayo na. Mamagulta na. Ay, Ay, kasi ay. munay gunta. Ay, di ko. Oh, munay gun? Ay, gunta. Munay gunta hapit na ng Pasko, hapit ng Pasko. Dagan na mga hatag room. Lagi, na puro dakan puro buga iro. Bakan ta. Ay, sige. Adto tadapit sa amuan, kinay dagang balay dito, mga anak Oo, kayo, mga tao tao, dito. sulungan. Oo. Pero dapat magsulong kag plastic. Ano man? Ay, lapok. Ato? Ay, adto na lang ta dito sa mga dapit kay daghan kay mga kuan dito, mga dagko kay nga balay. Gusto man jud mo mag-iya-iya ta, mag-usa ta oy. Di man sa ingon mag-iya-iya. Kana nindot nga lugar nga di safe O pa sige, ba? magbubuwag ta. Ay di sad. Bati po kay mabugbuwag og daghan ora kag mapanaguna niya. Daghan ko hayatag di ba Jisa? Oo. Bati Pasagi kayo na na dito ta oy. O gani adto gini dapit sa mua. Kuyutan tuluday para magtunga ta sa atong kita. Aw asa man jud ta. Landambing na lang. Ito na sila ha kay ha. Kami na siya. Di siya pagkuhan. Di mo na siya pa Vacancy ba kay? May na lang kay papilon tayo siya kay alang man siya may nindot og tingin. Ay di ba sa dilang Basta na siya siya sa bayo. Namuha ka ng props. Kuha apa ini kuha ko. Tara, tara nang pagbalik na dala. Hatag na ina sa sabay yo gani. Hatag na ngoni. Hatag na. Kanta mo oy. 1 2 3 go. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Yeah, yeah. And all this time I don't know yes. Pero magkanta kay di tagaanda cookie na na ay Pasko man. Balag bati. Parang magkano talaga. Okay, tara nga. Pero 1 2 1 2 3. Ikaw, ikaw may Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. And down the road, and jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Alas Ngayong Pasko po. Kuya kanta. Ayo, madami palaygan. Ay tao lagi. Hatagi mi kwarta. Ayun, may Pasko. May Pasko, sir. Dako na. Uy. Dako lagi. Your voice sounds familiar. Ay. Hala, la. Grabe ka puya na mo kinanta diri piso ra yata di man maangay ana. Ay, tingog. Sir, grabe sa go, sir. Eh, piso na imong ihatag, sir. Di ka maka-appreciate sa among kuhan, sir. O sa among gikanta, sir. Niya. Nag-effort via June, sir. Tanawa, sir. O, nagdala pa mig mga, sanay, mga kuhan para manin... Ayun. Ihatag Sorry, na ah. sir. Ihatag na sir. O, ano na, sir. Uy, kalayan sa nimbutasan, sir. Uy, Ano ba karawatan eh? Sir, ano, sir. O, di bela nin, sir. Nga, manaygom, sir. Niya. Taas kayo mong gikanta, sir. Ayaw mo kayo tag-ibakasan. Ayaw, niya mo tingog niya. Wala ka di mo tingog, sir. Niya, humad piso na. Tagaan namin. Nindot na lang kay sir kaya kadungog kas nindot na mo Sir, tingog. sayang ka mong effort, sir. Uy, naunsa man taong ka, sir. Uy, Sir, Pasko Kaya na ano? sir. Ilom sa, kaya ano? Sa'yo ka itong effort sir. Katong nanguyab ko ni mo sa una. What? Ha? Wa ba na saya akong effort? Ning kanta ko, ning sayaw ko, gidalhan ti kag snacks, mga favorite nimo gitagaan ti kag buwak, taga anniversary, taga adto na ko sa inyo ha. Nya, unsa? Gisugot ba ko nimo? Gibasted ko nimo. Ning effort ko ha. Ha? Oh, karon, may gani kay gi tagaan ta mo ning effort mo niya. Oh, kanta niya ako. Sa akong effort na pa kay gihatag. Waloy! Gibasted ko nimo. Oh, ako ni Jisa. sorry yung maday ni. Oh, nya karon. Magsige pa kag yaw-yaw nga piso ra. May gani kay gihatagan ti ka sa inyong effort. Sir, Oh, kaysa wala. Oh, Saryo. ako. Oh, paminaw. Ha? Atong nanguyab ko nimo ha. Nag-effort sa maayo ato. Di man kag taga-adlaw kumato ninyo, taga-gabi. Tanan di kag lami, sudan. Apil pa na kog pakaon ninyong pamilya. Mo na na. Kunya Mabubuya na karon. ka. Oh, Kanang saryo. Kon,
nanaygon lang may pero wala labot. Wala labot. Di sa Wala Beryo, ko'y kami labot. lahi man. Dili, kauban ra mo pagbahin mo ng piso. Oh. Isa. Kami at nagitaw ni Ano Maya. diya? Isa ha kay. Pangato na mo sa iyong balay. May gani, gatagan mo sa inyong import og sa Adto Costly. kana si Saryo. Ah, pag Sumaka uy. Mao kani gipangwatan di anak ko sa una niya. mo na diha. Oh, may gani karon karon. Nakaibaw mo unsa kasakit ha ang mag-import pag kanang mugsay sayaw unsa ni buhaton para lang. Sir, ay kanang saryo nanaygon naman me pero wala Oh, mao pas-pas gani. naman. Pas-pas na i-discuss, oy! Oh, pas-pas karon day. Magbuot mo pilay hatag sa inyong gidaygunan. Ha? Kanang na minimum ron. Oh. Palit na lang ng Ma'am diha. bagong Ihog na lang tanig tubig. Oh, may pa matunga-tunga mong tulo. Kay mga tubigong kay maglawas na pa ning dot, tubigong kay glawas, Sariyo. nagdot ng bilbil. Oh, di manghatag, di ang manghatag, di ka apil-apil ng bilbil. Ala, Lenta. na di sa oy. Ma'am diha.